Hello mga tats, good morning. Lupat ang mata. Mag-duty sa ta. Kaya medyo na late ta karon. Daga kami isda oh. Mangwarta sa ta. Mana kabuha? Natin sudanong gamay. Oh, di ba? Ato yung butag baldi. Motong giatag mga tats, ato to'y baligya. Silbi kumunto na mo. Samtang na maligya ko sa kong isda mga tats, tong bangsi, tong amo ang common, na ako ipakita sa inyo ha. Grabe kadaghan sa isda sa Peaceport karon mga tats. Bisag asa kalinging at timbangan, puro na mga isda, puro puno ang ilang mga isda. Ang bilong-bilong mga tats, nagpakuha jud. Grabe kadaghan sa bilong-bilong karon. 100 pa lang entrada. Unya ana, sa 60-70 na siya. Hasta ning bulinaw mga tats, tag 40 sayo pa lang. Unya ana, tag 20-15 na siya. Tanawa, naapay wala maabrihan. Grabe pagpakuha karon, nakabalo siya naman nanagat sa pila ka bulan nga way tarong pakuha. Hasta ang among bangsi gani nadamay na sa sobra ka barato. Oh, bilong-bilong pa na. Bisag asa kalingi, ingan ang isda sa Peaceport karon. Kana tanan bulinaw na, sa isa pala nakatimbangan. Nya pila katimbangan ang Peaceport karon. Mo na mga tats, nagpakuha jud ang isda. Grasya magyapon na bisag barato.